Dili daw ang plantation sa Talungan. Sa lugar. Uy. Puro ra pa dyan yung lamok. Sunod-sunod. Dagan tig lamok. Lamion siguro kay kuno. Di daghan maglamok. Sama sa uy, Mara. Pagpilin ako na hinuguri. Sakat ka lang. Ay, sakat. Grabe, luuyak ay sa saging. Uy, wala. Munaog daw. Uy, Bulkit! Lapit sa makadiri. Wala man. Nag-usa ka mo siya ganyan. Ngayon ba yung nag-uyog-uyog tong saging ganina? Oh my God! Diyos ko, kada ko pa kay Ani. Hala, kaya ni niya? Ano man to? Kit! Shhh! Kit, ulat! Kata ko din eh. Apil ako. Ayo! Ayo! Pre! Ay! Pre! Naman! Mangayo ta kuan ba kanang dangon sa imong sayong ba? Magsuman ni. Sige, kuhaan ko dyan, kay buktok mo sa ginga po. Lagi nakita na og gina pre. Dito mo gina. Ito na ka. Oh, buktok lagi ang ibangagan to ikaw. Nakita na ko sa nga buktok gyud. Yung ko sa sundang. Oh, kaya ang tubaon pre ha. Sige, pre. Buktok sa'yo makuha na, pre. Kuha. Kamutlan na ako ng mga sayong tanan pre. Kuha to. Mga buktok ko may to ay doy wala ganan. Isay mo, bukan ko dyan, kaya ako sa buktok. Lagi kamutlan ako ha. Sige, pre. Sige, salamat. Dili ra ko kay basta mo abot to si Bulkit karon. Basta mabangga na dahil sa dili. Wala na si Bulkit. Diyos ko. Ayaw, kita yaw ako. Magpabangat naman unta ako. Sama sa imong gibuhat sa saging. Uy! Hi! We are Artista Hilaw! Please like and share sa among videos and follow Daddy Chumi sa iyang YouTube account. And subscribe di ay. Sorry. Okay guys, follow po ko sa Facebook na ko, Dino Yunson Diaz guys. I love you guys. Thank you sa pagtanaw. Love you. Mwah. Thank you. Kani. Oh shit. Oh heaven. Charot. Wala guys, enjoy good kayo sa atin. Enjoy ko pisa. Yung taon ka to, yung taon kaayo, dagan pa siya kay Glamo, but still happy gapon kay. Successful among pag-act karon, so basta guys. Ay, Diyos ko ako puto.